Kritikal ang usa ka rider human nalagpot sa usa ka kanal diyang nasangit ang gimaneho niining motorsiklo sa usa ka tricycle sa Makilala, Cotabato. Samdan sab ang usa ka pasahero sa maong tricycle. Ani ang report. Sa kuha niining CCTV sa usa ka establishmento, makita ang kalit nga pagkasangit sa usa ka motor sa usa ka nagdagan nga tricycle sa National Highway sa barangay Saging, Makilala, Cotabato pasado alas 5 sa hapon adlawng Miyerkules. Sa pagsuta, nahagbong gikan sa maong tricycle ang 37 anyos nga babaeng pasahero kinsa naglingkod sa likod sa driver's seat. Nakaangkon kini og pipila ka samad sa lawas. Nasayrang asawa kini sa driver. Hinuon luwas ang driver sa hitabo. Samtang wala na'y panimuot kining 18 anyos nga lalaking rider sa motor nga taga Kidapawan City kinsa ana-ana sa kanal sa maong dalan. Nakaangkon kini og samad sa ulo gumikan sa impact sa pagkasangit ug pagkalabay niya sa motor. Gilayong gidala sa ospital ang maong mga biktima kinsa kritikal. Sumala sa kapulisan, pabiyahe unta padulong Kidapawan City ang duha ka mga sakyanan diyang nahitabo ang disgrasya. Kusog niyang speed, nasangit siya banda sa portion sa tricycle, sa right side portion, sa passenger side. O hinundan kili na pagkalagpot sa driver, ito og nahulog sa kanal. Ginasuta pa sa kapulisan ang kinatibuk-ang danyo sa insidente. Miapila sab ang kapulisan sa mga motorista nga mag-igmat sa pagmaneho. Kanunay sab i-check ang kondisyon sa sakyanan una magbiyahe. Dili ta pwede perminti magdali. Kung magdali kita, mao kinihinungdan sa ato ang disgrasya. Kaya i-check po nato ang atong blue baggage, no? Kagaya ng air, brake, no? Lahat-lahat na po ng party na pisa sa sakyanan. Efren Mamak, One Mindanao.